Alag oras sa huna-huna sa pagsulti mo pakinawi kay gasiya ug mag-ampo lamang niya. Tutok kang Kristo, tutok kang Kristo, sunda siya sa pagkinabuhi mo. Alag oras sa huna-huna sa pagsulti mo pakinawi kay nga siya ug mag-ampo lamang niya. Kay nga siya ug mag-ampo lamang niya. Kay dito sa langit maangkon ta kalipay nga himpit. Amen. Hindi sayop na. Kuha mo power break. Matamis palandungon ang pagsulay, isama sa bulawan nga giulay. Sa mainit nga kalayo nagkasika, ulayon putliun sa magkaniya. Ang tuson lang ikalipay kining tanan, kay pugtian sa Diyos atong manlalaban. Pas-anon lang atong lulanon, sundon siya. Ipadayon ang pagtuo, kayang Diyos mo balik na. Dili hingpit ang atong pagkinabuhi, diha sa pag-antos kita maputli. Sa Diyos atong hangyoon, dan-un sa pag-ampo, ngay siya maminaw kanato. Ang tuson lang ikalipay kining tanan, kay pugtian sa Diyos atong manlalaban. Pas-anon lang atong lulanong, sundon siya. Ipadayon ang pagtuo, kayang Diyos mo balik na. Ang tuson lang ikalipay kining tanan, kay pugtian sa Diyos atong manlalaban. Pas-anon lang atong lulanong, sundon siya. Ipadayon ang pagtuo, kayang Diyos mo balik na. Ipadayon ang pagtuo, kayang Diyos mo balik na. Malipayong gabi mga kaigsuunan o happy evening. Niining kagabihon atong gikalipay nga makahimo na kita sa ato nga online health seminar dinhi sa Central Visayan Conference Territory sa tulo nato ka mga probinsya. Amo kamong gi-welcome mga kaigsuunan nato, mga kahigalaan gikan sa Masbate,
Province, Bohol Province, dinhi usab sa Cebu Province o apil na usab ang Metro Cebu. Sa inyo nga pag-uban kanamo niining 14 ka mga gabi atong tun-an ang mga angay natong pagabuhaton ilabi na nagatubang kita og pandemya karon. So ang title sa atong presentation, Hope Beyond Health Crisis. Kauban nato niining simanaha si Pastor Charles Nogra. Siya ang atong speaker o siya ang ato usab nga executive secretary sa Central Visayan Conference. Mga igsoon, ang atong magsusulti, siya usa ka a master in public health. Iyang natapos ang maong degree sa Adventist University of the Philippines. Siya usab former Central Philippine Union Conference Health Director for 14 years. O siya former Healthy Lifestyle Lecturer nga nagkig-partner sa Department of Health dinhi sa Regions 7, 6, and 8. Usa-usab siya ka quit smoking counselor. Og niining simanaha siya ang mag-edukar kanato mahitungod sa maayong panglawas nga bisan pa gihagit kita niining atong panahon karon niining mga balatian. And of course, samtang kita maminaw niya mga igsoon, akong hangyo ninyo, ayaw ko mo kalimot sa pagsulob kanunay, ilabi na kung naakuyog ninyo ang inyong mga pamilya o mga higala, diha nga magsunod niining atong programa. Please wear your mask, and of course, the second one is always observe social distancing. Again, welcome all of you as we go on with our program. Karon ang unang topiko nga pagadalhon ni Pastor Charles mao kining Hope Beyond Health Crisis. Og sa dili pa nato siya mapamatian, ato unang dayigon ng Ginoo pinaagi sa espesyal nga music nga kini usab gihalad ngadto sa Dios ni Dr. Carl Jim Nogra.
Mayong gabi, gikan sa kinayukang bahin sa akong kasing-kasing. Akong gabi-abi kamong tanan, mga kahigalaan ko sa Metro Cebu, o mga kahigalaan nga nagpuyo sa probinsya sa Cebu, Bohol ug Masbate. Nga niining panahon na, nagtanaw kamo sa inyo mga TV screen o di ba ka cellphone, gamit kining Facebook live streaming, o usab akong ginagreet o gipangumusta ang ato ang mga higalaan nga nagapamati sa Hope Radio Toledo City. Ako kamong giabi-abi, welcome kamong tanan niining naunang gabi sa atong webinar nga naguluhan Hope Beyond Health Crisis, o paglaom nga labaw pa sa krisis sa kahimsog. Sa dili pa ko mupadayon, ako unang pasalamatan ang inyong kakugi sa pagtambong gikan karon. Nagapamati kamo sa atong programa hangtod kini matapos ngadto sa Nobyembre 28. Kining lektura nato sulod lang sa usa ka semana, Hope Beyond Health Crisis, pero ako kamong imbitahon nga human ini mupadayon gihapon kamo sa pagpamati o sa pagtan-aw hangtod sa sunod semana. Kay duha kini ka semana nga programa nga gipahigayon sa atong buhatan sa Central Visayan Conference. So salamat kaayo sa inyong paghatag og importansya ni ining atong programa. Ako sa pasalamatan ang atong mga facilitators, atong mga kaigsuonan, mga higala nga Adventista nga nagpasiugda ni ini nga programa sa iyong tagsa-tagsa ka mga komunidad o iglesia. Nganong gipili nato ni nga titulo sa atong seminar, Hope Beyond Health Crisis? Tungod kay we care, no? Nagpakabana mi sa inyong panglawas. Ug akong hangyuon kamo sa pakig-uban kanako sa pagtuki sa nagalaing krisis sa panglawas, labi na ni ining panahon sa pandemya. Ug atong diskubrihon ang paglaom labaw pa sa krisis sa kahimsog sa panglawas nga atong gisagubang karon. Ang atong tema, ang atong team ni ini nga semana sa pagtuon mao ang We Care, God Heals. Tungod kay sa diha nga magsakit ta, atong himuon ang tanan aron mahibalik ang atong panglawas. Kay kining balatian sa tinuod kontra kay ni nato. Walay usa ka nato nga gusto nga magbalatian. Nya kun doon na gani membro sa panimalay nga magsakit, ang tanan maapektuhan, mawala ang kalipay nga ato ang naangkon. Gipulihan kini sa kabalaka kaguol tungod sa maong nga balatian. So sa diha nga doon na usa ka membro nga magbalatian, maningkamo ta himuon nato ang tanan aron maulian. Apan sa diha nga nangaayo ta, di na to kalimtan higala ng atong pagkaayo tungod kini sa kaluoy sa Ginoo. We care. Apan sa tinuod, God heals. Ug mao ka na ang atong tema nini ato ang pagtuon sa tibuok nga semana. Sa pag-abli ni ining atong webinar, mangutana ko ninyo, kung nahadlok ba kamo sa nagkalain-laing makamatay nga balatian, karon nga milukop sa tibuok kalibutan, sama sa COVID-19, heart disease, sakit sa kasing-kasing, cancer, di ba ka, stroke, mga non-communicable diseases nga common sa tong panahon. Gani kung maghisgot kita og COVID-19, kapin na sa 50 milyones ang natakdan sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Pila may nangamatay? 1.2 milyones na ang nangamatay. Sa Amerika ni ato milabayng semana, ato madungog sa balita nga 1,000 ang mga nangamatay sa usa lang ka adlaw. Ug samtang 100,000 infected sa kada adlaw. Din sa Pilipinas, dulaan na sa 390,000 ang kaso sa COVID-19. O pila na yung nangamatay, kapin na sa 70,000 ang nangamatay. Ang heart attack,
sukad pa sa una, mao ni number 1 killer sa tibuok kalibutan. Gani sa dili pa mahuman kining akong lecture karong gabi, doon na 14 ka mga tao, ang mga matay gumikan sa atake sa kasing-kasing. Kabalo ba pila ang mga matay tungod sa kanser? 4. Sulod sa usa ka oras ang mga matay tungod sa kanser. Sulod nas na pulo ka mga tuig. Kita din sa Pilipinas, sumala pa sa Department of Health. Kining mga sakit sa kasing-kasing, stroke o cancer, mao gihapon kini ang nag-una nga makamatay nga balatian sa tibuok Pilipinas. Dinhi sa Region 7. Kumusta ka ha? Nining nakutlo nako nga balita nining bulana sa Sunstar. Ginaingon nga niadto ko nung milabayng tuig 2019, ang stroke mo'y gibalita nga number 1 killer. Unsa man ning stroke, mao ning pagbuto sa ugat diha sa tong ulo nga resulta ngadto sa kamatayon. Og common ni karon nga panahon. Ang pangutana karon, nganong nagahitabo kini? Sa unsang pagiha kini nahitabo? Kabahin ba kini sa atong pagkatigulang? Nga moagitan ni ini nga mga krisis sa kahimsog? Natural ba ni? Nga sa magkatigulang ta, magkadaghan ang atong mga balatian. Unya naapay COVID-19. Kini mga sakitan, ni kalitra ba ni sa pagbutho diha sa kawanangan? Natulog ta, ni anang pagkagabi, pagmata na to sa buntag, naanatan aning sakita? Ingana ba nakakalit mga kaigalaan? Dili higala. Kini mga sakita gitawag kini sa sinsya nga insidis. Unsa man ning insidis? Muni ang ginganla nato nga non-communicable diseases. To padili daen ni mutakboy nga basta-basta kay non-communicable man. Ang non-communicable kanang kung communicable kanang mutakboy ngadto sa lain tungod kay ang kagaw mo'y nagdala ni ana, ang virus ba'y nagdala ni ana. Pero yung insidis, unsa man ni? Di bata angay mabalaka ni ini. Kung dili ta angay mabalaka, ngano man nga 41 milyones na ang mga matay ni ini matag tuig sa tibuok kalibutan. Ug tumbas kini sa 71% sa kamatayon sa tibuok kalibutan. Ug kasagaran ni ini naa sa nagpangidaron og 30 ngadto sa 69. Ug mao ni mga idara nga naa sila sa ilang gitawag nga productive years, panahon unta nga malipay ang ilang mga ginikanan. Doon na sila pamilya nga ilang kaugalingon, daghan sila mga kabataan nila na mapatunga, pero unsa man nagsakit ni ini mga sakita. Kini siya 80% ni ini nga mga kamatayon nagigikan sa pobre ug nagauswag nga kanasuran, mao ni pinakapait. Hisama na to din sa Pilipinas. Kasagaran na to walay ikasarang sa pagpatambal. Atong gobyerno naglisod og dili makahatag na to og watay libre nga mga serbisyo, mga kaigsunan, health services. Daghan sa atong mga matay wa gani magkakitag doktor. Ingana ang atong kahimtang sa mga developing countries. Apan dunay ayo nga balita. Ang may balita mao nga kining insidis o non-communicable diseases. Resulta kini kuno sa estilo sa atong kinabuhi. Unang inganlan kini siya nga lifestyle diseases. Related sa atong lifestyle. Busa kung lifestyle kini wala gyud ta angay kabalakan. Kay ato kini mausab mo na good news. Atong kini mautro. Apan ang pangutana kung unsaon ato. Una sa tanan, ato unyang hatagan o kahulugan kining pulo nga lifestyle. Unsa maning lifestyle? Ang lifestyle mao kining what we put into our bodies. Unsay gibutang nato sa atong lawas? Unsay atong ginapaslak nini atong ginainom, ginahimo sa atong lawas o ginabutang nato, ginakaon sa matag adlaw.
Ginaingon sa penultihan kaingon na, you are what you eat. Unsa kuno imong gikaon ng anak ka? Ini nga ang nga balatian nato kuno karon. Result na kini sa atong ginakaon. Ug majority mga higala related to eating. Ang sunod nga kahulugan sa lifestyle mao nga what we do with our bodies. So, una, what we put into our bodies unsa atong gisusong baba. Ug sunod, what we do unsa atong gihimo sa ato ang lawas. Ang Department of Health naghatag nato og definition nga ato anon sa pagdugang og sabot unsa gid ni siya. Ingon ang Department of Health nga kung mahisgot og lifestyle related diseases mo kining mga illnesses, mga balatian precipitated by unhealthy behaviors. No? Nga tungod sa pamatasan nga makapataas atong risgo ngadto sa peligro. Kung sa man ni sila nga mga balatian gumikan sa ato ang estilo sa pagkinabuhi. No, mga paggawi, mga lifestyle, mga practices nga atong gihimo. Usa ni ini kining pagpanabako. Sunod, unhealthy diet. Ikatulo, lack of exercise. Ikaupat, excess alcohol consumption. Sedentary lifestyle. Mao kini nga mga lifestyle and practices nga common karon sa atong panahon nga angay natong bantayan. Sumala pa sa international nga study sa tibuok kalibutan. Sa mga pakisusi nga gihimo sa mga nagalain nga mga dapit, studies sa populasyon o epidemiological studies. Nag-ingon nga 4.9 million nangamatay resulta sa pagpanabako. 1.9 milyones nangamatay gumikan sa kakulang sa ehersisyo. 2.7 milyones nangamatay tungod kay dili mo kaon og prutas ug utanon. Nya kumusta man ta dinhi sa Pilipinas? Sumala pa sa mga pagtuon nga 10% lang kuno nato dinhi sa Pilipinas. Kita nga mga Pilipino hilig mo kaon sa mga utanon ug prutas. Sa Amerika, ang una nga utanon nga makaon sa bata kanang french fries sa nag-edad siya og 10 months o almost 1 year. O niya, unsa pa lain? 7.1 million nga matay gumikan sa taas nga asukar sa dugo o blood sugar. Niya 4.4 million nga matay tungod sa taas nga level sa cholesterol. It is estimated na kuno kita din sa Pilipinas. Actually, di ta exempted ini. Kay daghan nato nga nagpasagad lang sa atong lifestyle. Ginaingon nga 90% nato kuno nga mga Pilipino dunay usa o duha ba ka niining mga hinungdan sa peligro o risk factors sama sa alta presyon, pagpanabako, taas nga level sa blood sugar, pagkatambok, taas nga level sa cholesterol. Ug ako as a health educator, ako makaingon nga ang paagi nga imong gipili, the way people choose to live, determines nagtino sa paagi nga ikaw mamatay. Ano makadungog ta nga style mo o imo po na nga style. Pamaagi sa nani mo, bahala na ka ni anak. Mao nang pulo nga lifestyle. Lifestyle higala. Ang tinuod mao ni nga it's our lifestyle that's killing us. Nangamatay kita karon tungod sa atong lifestyle. Mao ni nagapatay ka nato. Ug unsa may ato gikinahanglan? Ang pinakadako, our greatest need, karon mao ang bag-o nga estilo sa pagkinabuhi. Aron mahilikay kita ni ining krisis sa kahimsog sa panglawas. Ug mao kini ang atong paglaom.
Mao kini ang atong paglaom ni ining panahon sa krisis sa kahimsog nga atong gisagubang karon. New lifestyle. Bag-o nga estilo sa pagkinabuhi. Karon daghang kita madungog nga new no, na ay pulong nga new normal. Ug atong hinumduman kining new normal lahi ni kaysa new lifestyle. Kay ang new normal mao man ang pagkat-on sa pag-adaptar sa bag-ong estilo sa kinabuhi karon. Unsa man siya? Magsulob kanunay og face mask. Inig mata na to sa buntag, no, inig gawas na to sa balay, di ganito kalimtan ng face mask, facial, kaya di mata makasakay lagi ng mga salakyan, bus karon kung wa ka ni ini, unya atog yung batayan nga malayo ta sa mga daghan nga mga tao, distansyahan ginato og mga 2 metros, daghan pa ang uban nga nagproblema kay mga wa naman tay kalipay na ining panahon na. No, ingana ato problema mo na nay new normal og naga-adaptar ta ni ini. Pero unsa man ang new lifestyle? Ang new lifestyle igara mao nang atong utrohon ang ginasulod nato sa atong lawas ug unsa atong ginahimo sa atong lawas. Gani kini nga lifestyle ang uban kanato dugay riyan nagahimo ni ini ato lang gyud gikalimtan wa nato hatagi pagtagad kay ato raman ning giisip nga daw normal na lang. Pero mao ni siya yabi karon sa pagpaggang ni ini nga mga balatian nga kumon sa atong kapanahunan. Pandili kini bag-o. Dugay na ni. Ug dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Nagsugod pa ni adtong tuig 2000 kung maghisgot ta og formal nga pag-promote ni sa atong gobyerno. Ni atong year 2000 panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo nga atong presidente, isugura na ni siya nga programa sa atong gobyerno. Ang Department of Health ba lead agency ni ini kanang slogan nga mag-HL tayo, mag-healthy lifestyle tayo, tibuok Pilipinas. Ug ang tema, ang himsog nga katawhan nagtukod sa usa ka lig-on nga nasod pagkanindot. No? So ato ni suportaran mga kahigalaan. O pipila ni ini nga mga health habits nga atong adaptahon, mao ni sila. Una, healthy diet araw-araw. Unsa man ni siya? Sakto nga mga pagkaon nga puno sa mga bitamina o mineralis. Na mga utanon, prutas. Healthy diet araw-araw. Sunod, dili manabako. Huwag manigarilyo. Dili lang sa mga public places. Apan, mismo kita sa atong kagalingon, muhunon tas pagpanabako. Kay sa atong nasod, sa kada oras na pulo katawo ang mga matay tungod sa tobacco-related diseases. So nasayot ta sa kadaot nga gihatag ni ini. Doon na gitawag nga first-hand smoke, second-hand smoke, third-hand smoke. Unsa pa man ang klase nga smoke atong paabuton. Ay hababata muhunong kung mga daot na ta. Hinumduman nato igala nga there is no safe amount of exposure to cigarette smoke. Nga bisan unsa na kagamay nga aso basta mosulod sa imong ilong, sa mosugot kag sa dili. Madao jud ka. Ana. So dili ta madabako. Sunod, gumalaw, lihok, kumilos at regular na mag-ehersisyo. Yung tag-regular, dili kay kausara sa kasimana, kausas ka bulan. At least 2 to 3 times a week ang ato ang pag-exercise. Then, subaybayan ang pagtaas ng timbang. Atong hinumduman, the wider the waistline, magkadako ang atong hawak. Oh, the wider the waistline, the shorter the lifeline. Muna ang panultihon. Kini nga pag-awhag sa atong gobyerno, sukat pa ni sa una. Sa gingon ko na. O kini gipadayon ni President Aquino. Gikan sa year 2005 nga 2015, gitawag kini nga napulo ka mga tuig, Decade of Healthy Lifestyle Promotion.
o sa pagka-presidente ni President Duterte, iyan gi-maximize. Muna nga doon natin slogan nga, HL to the max, healthy lifestyle to the maximum. No? Pag ganindot, gi-encourage ta sa itong gobyerno nga mo-adapter sa mga kausaban, nga change we need. Atong adaptahon kini. Uturohon nato og ato gikining panggusgan mga kahigalaan. Busa sa iyahang pagka-presidente, gipanggusgan ang mga balaod sa no smoking law, anti-drug laws, no, gi-encourage ang mga trabahante sa atong gobyerno, sa mga buhatan nga manggawas ini kahapon aron mo exercise. Liquor ban, mao ni ang gihimo sa atong gobyerno, no? Nindot kayo o maka-appreciate kay ta sa ilahang concern sa atong panglawas. O kumusta man ta higala? Higala, panahon na nga kita mumata sa atong katulugon sa pagrealisar nga kining mga estilo sa atong kinabuhi karon. Mao'y hinungdan sa kasagaran nga kamatayon ang pangutana karon. Imo baning mahimo? Ato bang mausab ang atong estilo sa kinabuhi? Mahimo na to kini nganong dili, di ba? Numero nung rason. Tungod kay nangatawo ta. Di pagkatao kita dinhi sa kalibutan nga naa sa kalig-on sa panglawas. Di ba? Wa ta mo gawas sa taguangkan sa atong inahan nga doon na nay sigarilyo nga atong baba o di ba nagbitbit tag-ilim nun. Wa na mahitabo higala. Nangatawo ta diha sa kahimsog apan nangasakit na ta karon tungod sa atong pagpabaya sa ato ang kinabuhi. No? Pasagan ra ta. Gipatuyangan nato ang atong gusto. Wa tay pagpugong sa atong kaon o bisyo uban pa. Mao na nga nangasakit hinuon kita. Pero dunay maayong balita. Ingon dinhi, we cannot change our genetics. Sa manang genetics, kana bang mga genetic traits o hereditary na siya, no? Ato bang nasunod nga mga kuan sa atong gidikanan, nga mga lakip na ng mga balatian, nga ginaingon, nga kung naimo kunong ginikanan, nagsakit ni ining sakita, posible po ka nga anak, magkasakit po ka ni anak. Gitawag na siya nga faulty genetics. Di na nato na mautro higala. Ang good news nga, we can change our lifestyle. Ato mautro ang ato ang lifestyle. Mautro na to, mausab na to kini. Mao nang nindot nga balita. Ug di ta magpakawala sa paglaom, di ta maingon nga ulahin na ang tanan, tigulang nako. No? Dako na kog naggasto ni ining bisyuhan na may uban ni anak nga di na sila mobiyas pagpanabako kay dako na kuno sila naggasto anang bisyuhan na. No? Nga ulahin na kuno ang tanan. Wa di na kuno mausab pa ang ilahang lifestyle. No. Ayaw higala pagpakawala sa paglaom. Mintras buhi patahan ini nga kalibutan. Atong pilion nga sa matag adlaw. Atong adaptahon ang makahatag natog kahimsog sa panglawas. Kung atong mahimo ang new normal, dili imposible higala ang new lifestyle. Ingon ni Alexander Pope, hope springs eternal in the human breast. Pagkanindot. Nga ang paglaom mugawas hangtod sa dughan sa tao. Mahimong mapuno ang atong kinabuhi sa paglaom. Nangatawo kita diha sa paglaom. Mao nay labing tinuod
Hope sees the invisible. Ang paglaom, mao ang pagtanaw sa dili makita. Paghikap sa dili mahikap. Pagkabuot sa mga imposible. Mao na'y paglaom. Ug ang paglaom, gitawag kini siya nga sinugdanan, patukuranan sa atong lawas nga makahatod ka nato ngadto sa kaayuhan. Maayo ta sa atong mga sakit. Kay ngano, kay tuol kita naglaom nga luyon ni ining tanan nga mga balatian. Maayo ta gihapon. Ug kadtong malaumon dili dali magkasakit mo na sulti sa sinsya. Ug mutaas-taas ang ilang pangidaron. Ug ang mga positibo nga mga tao, ang mga tao nga malaumon, they live longer and have higher quality of life, mga kahigalaan. Nining ato ang pagtuon, gikan karon og sa umaabot. Magahisgot kita og mga studies. No? Actually, ako usa ka health educator sulod na sa mga kapin na sa mga 25 ka mga katuigan. Ako ang gigahin, gigugol na ako ang kinabuhi. Sa pagtuon sa public health ug sa matag adlaw, ako ginagibatasan nga mugugol ko o mutanaw kung sa may mga updates, mga kahigalaan. Ug akong nadiskubrihan nga kulang dahil gihapon. Bisan muadto ta sa internet, makita nato nga kulang ra gihapon. Ang ato ma-experience nga kulang ra gihapon. Unsa man gyud kaha nga balasahon nga makaingon ta nga kumpleto sa tanan. Walain higala kining itom nga libro. Pulong sa Ginoo. Bala ang kasulatan. Ug ako kamong awhagon sa pagtuon ni ini uban kanako. Ug gikan ni ini nga bala ang kasulatan. Atong susihon ang pulong sa Ginoo. Nga mohatag kanato og paglaom. Mga saad nga atong mabasa gikan sa Ginoo. Nga nasulat ni ini nga libro. Magahatag na itong paglaom ni ining krisis nga atong gisagubang karon. Ug usa sa mga teksto nga gusto nakong ipahat kaninyo, ingon, "For I know the plans that I have for you." Kinsa nag-ingon ni ini? Ang Ginoo. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Kay ako nahibalo, ingon ang Ginoo. Sa mga hunahuna nga ginahuna ko alang kaninyo. Muna plano sa Ginoo kanato. Hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan apan sa paghatag kanimo kanako ug paglaom sa inyong kaugmaon. Lain nga teksto atong mabasa. Makita nato sa 1 Pedro 1:3 nga kita iyang gipaanak dinis kalibutan diha sa usa ka buhing paglaom. Buhing paglaom. Higala nining panahon sa pandemya. Diin daghan ang nawad-an sa trabaho. Ang atong ekonomiya sa nasod mitidlong pag-ubos. Daghan sa mga lugar gipang lockdown, daghan ang mga nagbalatian sa COVID-19. Naglangoy-langoy ta ni ining coronavirus. Wa tay kataguan. Wa ta masayo kanos ata makatakda ni ini. Apan sa mga panahon nga sama ni ini diin makabsan kita sa mga tubag sa ato mga problema. Mo hangad kita sa Ginoo. Ato siyang tutugan ug mulaom kita. Kaya nag-ingon, hope and you will live. Despair and you will die.
Paglaom ug ikaw mabuhi. Pagpakawala sa paglaom ug ikaw maunsa? Mamatay. Life without Christ is a hopeless end. But a life with Christ is an endless hope. Nga ang kinabuhi nga wala diha kang Kristo. Usa ka walay paglaom nga katapusan. Apan ang kinabuhi diha ni Kristo, usa ka walay katapusan nga paglaom. Ug diha sa Biblia, ang Ginoo nagasaad, alang kanimo higala nga naa sa krisis, nga daygon ta si Yuba. Ang atong Ginoo nga manunubos, kaysa matag adlaw iyang gipas-an ang atong mga kalisdanan. Atong hingpito ng atong pagsalig kadto kaniya. Nag-ingon si Kristo, ayaw kahadlok. Kay ako magauban kanimo. Ayaw ka balaka. Ayaw ka talaw, kay ako ang imong Diyos. Ako magalig-on kanimo ug magatabang kanimo. Ako magagunit kanimo sa akong madaugong kamot. Ug siya nagsaal kanato. Nga itong mabasa sa Isaias 43, versikulo 2, nga sa diha nga ikaw magalakaw, magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Kini nagpasabot puro mausap pa ang ilahang lifestyle. No! Christ. Sa Ginoo nagasaan. Ayaw kahadlok. Kay ako magauban kanimo. Ayaw ka balaka. Ayaw ka talaw, kay ako ang imong Diyos. Ako magalig-on kanimo ug magatabang kanimo. Ako magagunit kanimo sa akong madaugong kamot. Ug siya nagsaal kanato. Nga itong mabasa sa Isaias 43, versikulo 2, nga sa diha nga ikaw magalakaw, magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Kini nagpasabot nga ang Ginoo bisan asa kita magaadto, siya atong ikauban. Sa mga gumunhap sa kinabuhi, diha sa kalisod, krisis sa kahimsog, naa siya uban ka nato. Higala, duol kita sa Ginoo. Kay siya ang pinakadako nga paglaom nato ni ining krisis sa kahimsog sa panglawas nga atong gisagubang karon. Siya ang hope beyond, the greatest hope beyond health crisis.
ug niini nga takna ako kamong awhagon. Tuguti ko sa pag-ampo alang kanimo higala. Atong iduko atong ulo sa pag-ampo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat nga diha kanimo among maangkon ang paglaom. Ikaw naghatag kanamo og paglaom luyo ni ining mga krisis sa kahimsog sa panglawas nga among naeksperyensyahan sa among mga higala nga naga pamati o naga apil nini nga programa. Maluoy ka kanamong tanan Ginoo. Ug salamat sa imong saad na ikaw makig-uban kanamo sa ngalan ni Jesucristo na among manluluwas. Amen. Ugma sa ato ang pagpadayon, nini ato ang Hope Beyond Health Crisis. Ako kamong imbitahon ug apila sa pag-inbitar ang inyo usab nga mga higala sa pagpamati sa usa nato ka topiko nga pinaka-common karon nga panahon, pinakasikat nga suhito o kini naguluhan, Hope Beyond COVID-19. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ugma pohon dinhi sa atong programa Hope Beyond Health Crisis. Daghang salamat Pastor Charles. O ginyong nakita ang unang presentation, hangtod na pod ugma. Ako mong hangyoon, ako ning i-remind kanunay kaninyo mga pinalangga nga igsuon nga nagsunod niining atong programa every 6:55 PM. Magsugod na ta, magpa-music ta, hangtod mahumanta 8 o'clock. Pinakadugay na ang 8 o'clock. And ugma sa naadlaw, mudawat na kami og mga greetings, inyong mga request kay atong tagaan pud og dakong panahon ang pag-abi-abi o pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan nga nitan-aw niini nga mao nga atong programa. Niining kagabion nakaabot ta og duulan 200 ka mga viewers. Og salamat usab sa Cebu City Seventh-day Adventist nga Facebook page nga nagapasibya usab nining atong programa. And of course, sa atong Hope Channel Cebu. Sa sunod nga panahon mga igsoon, amo kamo nga giabi-abi sa paghimo sa inyong mga greetings kay atong basahon dinhi ang inyong nga mga gustong ipaabot. Sama ni ini karon nakig-uban nato nining kagabihon ang pamilya Caparida sa Kasoy, Toledo City, si Sir Kirk ug si Ma'am Rose, the Gulyemas family naa diha sa Antipolo, Medellin. Pilosab ang pamilya Carmelutis family sa Balamban with JD family. Pilosab sa atong mga kaigsuonan diha sa Bantayan Island with Pastor Barcenas and of course Ma'am Yolanda Gobi. Duna sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa Aruroy, Masbate, kauban ni Pastor Susano, Kawayan, Masbate, kauban ni Pastor Pantaleon, kauban usab ni Brother Richard Fernandez diya sa Masbate City. Gikan usab sa Bohol, ang grupo o mga kahigalaan kauban sa Quezon, Bilar, Bohol, kauban sa grupo ni Pastor Pagatpat o ni Pastor Dandy Dava sa Mabini, Bohol. Daghan pa ta, among gusto nga ipaabot usab kaninyo ang among kalipay nga kamo nagkig-uban kanato nining kagabion. Og hangtod sa sunod nga kagabihon, ugma sa gabii, magkita na usab kita mga igsoon. Dagang salamat ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.